So yan guys, ay magadto ko sa ospital. Kauban ako si Chichi kasi tatara dito isa karon guys. Pwede na isang ikuasing ko. Apit kami dami guys, kinagasin si Didi sa motor. Wala lang eskwela si Chichi o silang lang karon daw kay ang ilang room nalunupan. Nang wasa sila klase karon guys. Manang si Chichi magkuha sa ilang mga gamit karon dito sa central. Dito sa central guys. Spend like card guys. Wala sa gani kinag-interview. Hi guys, may ngod to ngayon guys, mga 2 minutes sa merkado kay kami paliton. Palitan na mo daan sa tata, may manungas. So magpa-check up sa akot guys, kay sakita ko ulo man. Agduhan na ni kagabi akong ulo sa gunsong pagsakit. Ay duha na gikadlaw, duha kagabi mo na ni. Duha kadlaw, duha kagabi. Nya pagkuan law na pa man ang check up balik. So ato sa merkado guys. Check up kami guys. Dili sad. Kaysa no sir daw siya. Guys, lagi kira. Ano mo, diaper na pang-newborn? Lampin. Lampin, 4 pads lang. Wala, 12. Dua na lang na eh. Ito lain, na pang-newborn. Tubig ko. One din na yung wipes. Wipes din isa. Hook daw ta guys. Wala ito hook. Ano ka jeans? Ako, 15, ito 100. Din sila. Ano yung jeans? Size 30, 30.
Gadto mi sa sanay restaurant guys. Kaya palit mi sa sabaw. Sabaw para sa pangpanihapon ni mama. Pasok tayo. Oh, ano? Wala mi nakapalit guys. Kaya wala na yung loyang baka. Init kayo guys. It's so init. It's hot. The rest ko. Yes lang. So, may hilig ang biskuit. May kan anak on the tuwa. Salamat, wala. Ay ka na ng yellow na yung. Marag ka ng yellow ko. Yellow yung ganan. Ay basta nila cook na eh. Saan eh, bisin pilisa. Namin mismo. Mismo ako. Naman sa hospital guys, daw naraan mo na napalit. Nagkawit na. Parang nakakalit guys. Central. Hi guys. Central. At tumisa si yung mama ni Richard kay kuha si Chichi sa ilang mga sinina kay eskwela na ugma. Ako ba nang Chichi ito kay nakadesisyon na si tata nga dito sa sila sa bukid mag-standby daw kapong kuan yung mama ni Richard karon ra nga adlaw wala nakaanha kay karon ra nga adlaw wala nakaanha yung mama ni Mr. Gingayan sa hospital kay nagpa-check up kusingog nagpa-check up sa iyang mata siya gitigatod sa pagkaon dito nya wala man siya so kami ang naghatod ni Chichi daw padong na sa mi pauli dahil guys mahuman mi din sa central pauli na sa dahil. Hi guys, gikan namin dito sa balay sa mama ni Tata, kay Richard. Guys, nakauli na ako guys. So, si Chichi, puna sa sentro. Nagbaklay ako. Ito ni Alan ang bahog. Baklay ako pasulod kidalog kay mong dalan. Nagkulita. Hangat guys. Daw ang mga bata guys isakay lang sa ni Alan mapag-eskwela kay di pas tata makagawas si Bindis pa daw sila dito kay ang bata magud na ikuan napay antibiotic sa bata nang di pas sila kagawas niya si tata nakadesisyon na siya nga dinisa sa bukid maguli mga isa ka buwan sambay siya din clear din siya guys pagkuan okay na siya balik na siya sa Laberdad kay pakuan lang sa siya mintras nga bago pa siya nag-anak kaya hindi sad siya mabughat kaya wala man siya masugo dito kung dito siya kaya mga bata eskwela nga si Richard Jote daw ang mama ni Richard pod di siya gusto nga si Richard doon ta sa kuan Laberdad
Dilig sugot yung mama ni Mr. Kingayan nga. Magdugay sila tata din sa bukid. Nang mga 1 week or sa bakhang desisyon ni tata. Okay na siya. Pwede na siya mauli. Daog magdala sa pamahaw yung mama. Ganina wala siya nakadala ka ganina kay sayo sa sayong okay. Nagpakuan siya guys. Nagpakuan siya guys. Nagpa-check up sa mata mo nang wala siya nakadto karon sa ospital karon adlaw karon na pud siya nga adlaw nakadto sa ospital guys. Hi guys, ming hapon ngayon guys ay mo tunong ila mother kay nami ihatod sa step rib dito sa tawo ni ma'am. Nag-charge ang cellphone niya. Ikon siya nga ihatod. Kay wala pa kuryente adto kay wala pa si ma'am nakapataod pero nakonsulta na siya kung saan pag process sa mga papel. Baklay na mi guys. Doktor ko sakay sa kuan. Kasi alam na lahi. Nagbaklay na ito na. Copy, okay. Tunamed. Pamilay mo bihon. Baklay na ito na. Baklay ra. Wala na inalig ka. Dala kong bag ako niya tang chichi. Ay ko ini. Bako para magkana nga bag. Ay, Gikan ni Texas guys ha. nandyan kayo nga bag. Natag ni sa iyang yan alam gikan sa Texas. Ako am na. Pero kay di naman gamito ni Relona niya. Wala po yung bag ni Chichi. Ay ni Queenie nagisi. Naiwan siya kayo nga nakay bag dito nay. Kung nahalabon kay ano to gigamit nilang lang. Parang pamasad siya guys. Oh. Paano na ko yung Daw. Ikuan ko sa ni. Nilabahan sa kini. Bigani kay naugan na. Abi na ko sinang lasa ba? Woo! Dagan ko. Harap kayo. Tabi ito sa sintro. Panis na po. Panis na po. Panis na po. Sa sentro. Parang pagkin. Eh, wala ito ko. Siguro ko. Magbaklay ra magud ko. Siguro ko. Kamas-kamas ang motor na uloy kayo. Ikaw, bukat yung ka. Sana all. Sana all ikaw gaan. Yes. Labaw ka pa kabugat kay 90 kilos ka. That's right. Ilas lula kong tulog guys. Ako yung mag-backwit guys. Nay nag-board. Ay, dito na lang. Ang silong na. Nasila si dito na. Tugmora na sila magkuan mag-isa kabuan sa iyang mama na din. Aba, ay tawa. Lapit ang bakasyon na yun. Sa kabuan iyang bata, iyang kuan February, March ang bakasyon. Paldo. March bring bakasyon. March bakasyon na yun. Kung bilang advance kay klase kay March yung bakasyon. Oo. Ay advance kay normal na kay March yung bakasyon gid. Okay. Sabi mo na ako John pagyapon. Ni June uso balik na klase June Agoy. babalag ka. Napita akong tiil. Guys kita gyamo ganan guys ambot nga unsa kani nga kita ano gi nagdahak. Nagdahak nila ay dasik kay na. Dahik. Dahik. Nay nagdahik sa kahoy dragging. Muna na siya. Nay naso dili kasi kinan dili ni. Dili na pagian din niyo para dili magpita ba motor mo yun. Dagan na kay agyanan dili guys. Super marami na ang agyanan na nabuo dito sa aming sibunan na aming padang punta sa aming bahay. Luoy kayong motor na ni guys basta kuan. Tanlog. Makatumig ko ang Kamas-kamas. karon guys. Dahilig maglaag-laag. Ay Balik na. na. Ay na uban-uban ay. Ay layo dito di ay. Hangat guys, hangat. Ibalin ako. Ito. Biso. Buto.
Munang kahoy nga gibaligya na guys. Among kahoy nga gibaligya. Ay dili amo sa ayaan ni Alan. Okay. Gamay ra magihatag sa amo. Butay mahimo. Kaya iya man tinanom. Tinanom sa ayaan ni Alan niya. Gitagaan ramin niya og 1,000. Kami nagatiman. Pero okay lang kay naman bisay ayo ta nagpuyo. Ang kahoy. Daw. Yaw. Ha? Ano eh? Ng mga kon guys. Ina mo kak? Dai ko dai. Daugan mo dai mo dagan? Dai pa naman ko dai. Ha? Aman pa kulay? Ato ito sa ibabaw. Ha? Dito man ta dito. Amin na. Lungo na. Ay, so sa baglang di. Ha? Ato tayo ma'am? Wala sa Oh, sila ma'am dito. Nay wala sila. Gito lang lagi charger lang. Di ba ni sa cellphone mo na? Taro nga mo. Painom ako di. Painom ako ba? Abot na sa farm ni Ma'am Jones. Ha? Gahapon, diri sila. Hindi mawataan eh. Bakit siya mo? Alik si mama ma. Nagabinaan ko guys. Agoy. Yan. Pagi ni kay slide mo mo. Magawagi. Ato rin tuloy mo. Tara guys. Tara tayo. Ay, salamat. Salamat. Naray sa ka-cellphone. Ang isa ka charger dito nabilin. Okay, gaingon to tatay, human usa ni siya kay sibuk to sa isang spot. Sige. Oh, sa ka-charger. Ato na me. Oh. Nay. Yung farm din ni Ma'am guys. Datang ito. Ha? Ay, gisuro ni nagsudlanan? Ugma na lang. Nalimtan. Sige. Sige, ito na me. Madlok na siya ganit pagkanaog sa motor.
Madlock siya na ni pagkanaog sa motor di ay oh. Munang siya naka-charge di ay kay danlog uwan. Madlock siya na nagpagkanaog munang dito niya gikuan. Pero ipatrabaho daw ni Ma'am dani ni Alan guys. So wala pa dili pa karon kay ano pa. Ipatrabaho na niya Alan diha. Yang ipasiminto ang agyanan niya. Ato na ni guys. Dapat tukar ni Mio kay wala kay ko. Record ang tilasa sud anda. Wala ne. Tebuang. Pinta nga tiguang. Lalapit ko la. Ginagaan mo nagapog tilapia. Hindi asin nila. Yung to daan ni Ma'am. Ne wala ko sa lina. Tago po. May anak ka na dahil. Kawila. Mas mura pag nang palang.